Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Uban ni Dr. Iris ug ni CB, kini si Leo Lastimosa. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa Amihanang Subo. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon karong hapon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna, ang atong sugilanon atong gihatagan og title nga practice. Unsa ka importante ang practice sa atong mga kalihukan, sa atong pag-apil o mga contest, sa atong pag-apil o mga kompetisyon. I'm sure sa mga gagmay patang mga bata naka-apil ta og oratorical contest, declamation contest, doon natay nag-apil ta og mga drama, ni-apil ta og mga dance contest. Bisag ako nag-apil kog dance contest kon mutuo mo. Pero wa jud ko'y nakatunan sa akong mga sayaw. Either gipugos ko sa akong mga magtutudlo or ako'y namugos og apil-apil. Wa ko kahibaw nga wa day ko anang maong talent sa pagsayaw. Pero gikinanan ang practice sa mga kalihukan nga atong apilan. Karong hapuna, akong iasoy ninyo, unsa ka importante ang practice sa akong trabaho isip broadcaster. Kasagaran sa mga magsisibya, way panahon sa pag-practice. Kay tungod sa nature sa trabaho, nga bisan unsang orasa mo ulbo ang balita, ining ulbo sa balita, expected kang nga mo-break na yun sa news story. Otherwise, maabsan ka sa imong mga kompetensya. So di ka ka-practice. Kasagaran sa ako naabdan, nahimo kong sakop sa, nahimo kong magsisbiya since 1984, why practice? Unsay balita nga imo makuha, live dayon kay report. Magkanga ka, di pa kang kamao, mablangko ka, pero why practice? Why higayon sa pag-practice? Kunang masina kay ko sa mga sugilanon, sa mga karaang magsisibya sama ni Anhing Talyux Bacalso. Kanang atong gipasidunggan karon sa Natalio Bacalso Avenue. Kato si Talyux, ang iyang programa kada adlaw, usa ka oras ra kuno to. Sa katong iyang, di man to recorded ang iyang programa. Live to, of course, pagka sakit na niya, marag recorded na ito, pipila siya ang mga programa. Pero nakasulti na ako si Anhing Vic Abangan o ubang mga suod ni Anhing Talyux Bacalso. Kato ko na iyang drama, correction, ang iyang programa, komentaryo man to iyang programa. Of course, nahimo to siyang film director, nahimo to siyang drama director. Daghan ka itong mga sinuwat si Anhing Talyux Bacalso nga classic na karon sa Cebuano literature. Pero siyang pagka-komentarista, si Talyux Bacalso mo insistent yun kung doon na siya panahon nga mag-live broadcast siya. Ang iyang programa, dili mo entertain o mga telephone calls. Wa pa man ang formata sa una. Of course, wa pa'y text sa una, wa pa'y mga amot mo, basa ba siya o suwat. Pero kasagaran siyang programa, komentaryo, straight commentary. Ang wa mahibaw isa kadaghanan. Kadtong tanang komentaryo ni Talyux Bacalso mo, itong larino ka ito siya mulitok, wa gito'y sami ang iyang mga poem. Iya itong gisuwat. Sinuwat to ang mga komentaryo ni Anhing Talyux Bacalso. Gawas nga iyang sinuwat, iyang gipractice. Pero ang programa ko ng Talyux alas 8 buntag, alas 9 sa buntag, alas 4 plus kadlawon. Pagka the previous day, iyan na tumahuman og suwat, sa di pa siya matuog, mahuman na niya og suwat. Umata siya alas 4 kadlawon, watubang siya sa samin sa iya banyo, iya basahon at tubangan sa samin ang iya script. Wa siya kamera sa una, wa siya teleradyo, way nahibaw unsay porma sa iyang pagkomentaryo, tingog ra ang iyang mabatian sa radyo, pero wa na makapugong ni Talyux Bacalso pag-practice at tubangan sa samin. Unsaon niya paglitok, unsaon niya pagbasa, unsaon niya paggaray-garay, unsaon niya pagpasaka iyang tingog, unsaon niya pagpaubos iyang tingog, unsaon niya paghunong og jutay, pag-emphasize sa sunod niyang mga poem. Talyux Bacalso niya ang labing bantugang magsisibya sa radyo sa Subo, sa kasaysayan sa Subo. Amot doon na may makalabaw ni Talyux Bacalso sa iyang matang sa pagsibya na pinahimutang, pinadut, pinanaw ang iyang mga paghubad sa nagkalilain ng mga issues. Pero nag-practice si Talyux Bacalso. Huwag yun ko'y ideya kung pila ka tuig ito niyang gihimo, pila ka dekada niyang gihimo. Pero mauto, si Talyux Bacalso, sinuwat ang iyang mga komentaryo o
iyang gi-practice sa dili pa siya magprograma. Ang laing mga komentarista sa radyo sa gamay pa kay sa batanon pa kay kong reporter, ako mabantayan nga mosuwat sa ilang komentaryo si Emil Fortuna. Isuwat to ni Emil, pero ang sinuwat ni Emil kanabang daghan kayo gawas nga isuwat to, daghan kayo siya kudis-kudlis. So diyang na newscaster na mos DYLA si Emil Fortuna, ang among script mapulos niya kudis-kudlis. So kadto ring iyang murag kudis-kudlis, adto siya dito mo bundak siya tingog, adto siya mo saka siya tingog, adto siya mo paubos siya tingog, adto siya mo paspas og sulti, adto siya mo hinay og sulti, adto siya mo emphasize og mga pung hugawa hinod sa script ni Emil Fortuna. Inig suwat niya, inig submit na mo niya sa among sinuwat na script. Og sa ato pa, sa wa pa siya mag-discuss, iyan ang gibasan daan ng script, iyan ang gikurian ang among mga sayo, iyan ang gipulihan og mga pung na mas tukma para niya ang among mga balita. Tagsara sa ito masami si Emil Fortuna sa iyang pag-broadcast. Lain akong nahibaw ang komentarista nga musuwat siyang kugihan kay musuwat siyang komentaryo si Edgar Gutierrez. Ay dulo gihimo pa barang Edgar karon. Pero magsuwat na si Edgar siyang komentaryo. Kaniadto sa among kwintas klara, so siya panahon sa pagsuwat. Kay iyantog raman na mo sensiyo, unya aya pa mahibaw inig tugpa na sensiyo kung unsay among side. Negative mi, positive mi sa proposition of the day. Unsay among topic anang adlaw anang butaga. So way higayon si Edgar sa pagsuwat, pero sinuwat man o dili as kang gigiga mo komentaryo anang Edgar Gutierrez. Pero pagkauban na namos DYAB, dihang nihangyo gid siya atong programaha. I think 2 hours tong iyang program from 11 a.m. to 1 p.m. katong liti sa udtong tutok. Mao tong programa ni Edgar Gutierrez sa DYAB. Iya tong suwaton. Dumo kabantay mo hanay kaayo. Organize kayo ang iyang mga komentaryo. Na siya mga adlibs in between, pero ang main substance sa iyang programa hilabihan ka organisado. Mo entertain siya mga callers, mo base siya mga text messages, pero ang labing importanteng bahin sa iyang komentaryo sinuwat. Ako nisuway ko og suwat. Kung nakabantay mo, katong nagprograma na ko diri sa YouTube ug sa Facebook nga napag-uhan ba ko ba dihay mga request nga ibalik ang kasayuran kini ko yan. Jadi man ko confident kay kasi kung saan ako di naman ko gumungusang isangay. So akong gisuwat ang akong kasayuran kini ko yan. Ang tendency ko kung magsuwat ka, mas organisado ang imong pangunahuna kay doon kay panahon sa pag-ilis, doon kay panahon sa pag-improve sa imong sentences kaysa itiritso nimong sulti. Nga kung panitan di ka matagbaw sa imong gisulti, imo lang i-paraphrase. Like yun kung imong gisuwat kay at the very first time, sa very first opportunity, imo na ma-improve. Kung saan yung pagpadayag ang imong hunahuna, kung saan yung pagpanlipod ang imong mga argumento, kung saan yung pagpalig-on ang imong baruganan. Putong di attempt ko og suwat, ug di ako ka-realize, either wa ko'y pailog sa pag-practice sa akong ugbasa sa akong gisuwat, o dipiktuso na kayo akong mata nga gamay lang sami sa mga makabantay man ito, ibasa na ko sa viewers views, usahay masangit ko, usahay mapitay ko. Tungod na sa akong mata, o tungod na ni nature ba sa itong broadcast nga ang akong monitor, kanang gibutangan ako sa inyong mga mensahe, doon ay distansya. Kaya ko mahimong mapaduol kaayo kay maklaro kay lungag sa itong ilong sa kamera kung mapaduol ta pa kayo sa camera sip. Mausap na. So, murag tungod na sa limitasyon sa kamera, nga dili sad maayo atong dagway kung ato ipaduol pag-ayo. Munang mupalayo taw niya usahay dili maklaro, dunay mga litra nga magpilit, dunay mga sentences nga dili na kay ko ka mabasa. So pasaylua. So mao tong I don't know, makabantay ba mo? Yang atong kasayuran kinukuyan karon ano na script. So kuha na siya. Niwa sa kuy panahon. Tingali dili ni lack of time or what? Ang kakuwang og pailog, ang kakuwang og dili pailog, dili sa agwanta. Murag di lang gid ko ganahan na mag-practice sa akong mga komentaryo. Una ta ko'y tanang higayon sa pag-practice kay nira mong kusbaya, ako ramang usad din, wala namang ko'y kauban. Mahimo ra ko musaka dito sa among roof deck, mag-practice ko dito, ay makabati na ako, ay maglingo-lingo nga nano nagyaw-yaw ko sa akong kaugalingon, pero
para nako murag dili sincere. Dili sincero ba? Kaya mo praktison daan ang imong isulti sa di pa ka mutuki itong mga issue. So, gusto kong mo dangat sa impresyon nga kanang akong mga panghuna-huna, kanang akong mga komentaryo, hinukad gyud na sa akong kasing-kasing, hinukad gyud na sa akong huna-huna. O kung doon na may kakuwangan, and I'm sure daghan kayo mapakita ng kakuwangan, kung doon na may kasipanan, I'm sure mas daghan pa mong sayop na makuha sa akong mga komentaryo, sa akong mga pagtuki sa mga issue. Pasaylua. Tungod na sa edad, tungod na sa kakuwangan akong kinaadman, tungod na sa kakuwang tayong panahon sa pagpangandam, tungod tiyalig yun na sa akong kagahayog nga mo insiste ko sa akong mga ideya, bisag dure mas maayo untang nga ideya sa pagpuptuman sa mga programa. Natuuhi, intro pa lang to sa atong programa karong hapon. Nahitungod sa practice. Ang nakahatag yung ideya na ko ining atong topic karong hapon, mao ang libro ni Malcolm Gladwell, katong iyang librong Outliers. Nindot kay ito mga libro, daghan kay sa mga researches. Pero usa sa labing outstanding o labing na popular na bahin sa mga libro, mao ang katong iyang proposition nga aron mahinog ka sa bisan unsa nga skill, aron mamaayo ka sa bisan unsa nga profesyon, aron nga ulampos ka sa bisan unsa nga gibuhaton, makinahanglan ka og 10,000 hours of practice. Daghan ang mga pagtuon before Malcolm Gladwell, pero siya maoy kay popular man kito yung libro nga Outliers. Amot nakabasa ba mo? Kung wa pa mo kabasa, ug doon na mo'y kopya, ayaw mo kalimot sa pagbasa. Gahini og panahon sa pagbasa. Daghan gawas ining 10,000 hours nga practice na gikinahanglan pag-excel sa atong profession. Daghan pa kay mga pagtuon diha si Malcolm Gladwell nga makatabang nato sa atong mga gibuhaton, sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Mas makasabot nato sa mga panghitabo sa atong palibot. Ang teorya ni Malcolm Gladwell sa 10,000 hours nga practice nga gi-require aron mo excel ka sa imong trade, duha ang labing popular niya nga examples. Una si Bill Gates ug ikaduha ang The Beatles. Si Bill Gates, sigon sa libro ni Malcolm Gladwell sa iyang research, estudyante pa, mao ning wa ni katiwas og eskwela si Bill Gates. Inigtug sa iyang mga ginikanan, mumata si Bill Gates, mo ikya sa ilang bahay, moadto sa ilang library, sa ilang eskwelahan, unya mura og mugamit nito computer kay sa mga kadlawon dako wa na magayo mugamit. Niya to limitado man kay paggamit og computer. Kinahanglan magka-ticket o nagagamit og computer. So si Bill Gates, iyang pahimuslan kadlawon dako, way laing nagtikaw-tikaw dito sa ilang library, mugamit siya sa computer, ug dito siya nagsugod sa pagkat-on, pag-code, pagkat-on sa hanas siyang kaugalingon mahitungod sa computer. So by the time iyang gitukod ang Microsoft, doon na siya at least 10,000 hours. Mao na teorya ni Malcolm Gladwell. Ang Beatles sub, mato ni Malcolm Gladwell, sa wa pa sila tawga og Beatles, ang nga nila mga silver Beatles pa man ito, unya tulo pa sila kabuok kay ang ilang ikaupat nga drummer kato si Pete Best dili man gyud maayo. So sila tulo diha na si John Lennon nga may leader sa Beatles kay siya may kinatiguangan, si Paul McCartney ang iyang pangabaga kay siya may ikaduha sa pangidaron, o si George Harrison ang ikatuto kay siya may kinabataan sa Beatles. In fact, na-deport na sila sa Hamburg sa Germany kay nasakpan na si George Harrison underage. Yan iadto, di man kakatrabaho kung di kakaabot og 18. So, na-deport na sila tungod sa kay underage si George Harrison. So, mato ni Malcolm Gladwell, katong 10,000 hours na practice sa Beatles dito sa Hamburg, mao to'y nakaandam nila sa ilan ng pagka-Beatles, sa ilan ng pagbalik sa Liverpool, sa ilan ng pagkanta sa mga clubs sa England, o sa ilan ng pagtakas, pagsung, sa pag-invade sa Estados Unidos. So, bitaha sa Beatles sa mga banda, they had 10,000 hours ka-practice dito sa Hamburg. Now, I would like to believe na po-apply sa na nako. Pasaylo ako, ako isalingkit ang akong kaugalingon, anong maong teorya.
na kadtong akong trabaho sa una nga nagsilbi kong one-man newsroom sa DYLA. Ubos sa pagduma ni aning Serge Rimonde. Kay wa man mi klaro nga news organization, wa man mi klaro nga reporter. So ako'y news writer, ako'y newscaster, ako'y mo news producer. Ako'y mo produce ako mga voice clips, ako'y mo organisar sa akong newscast, ako'y mo bahig sa mga news items, unsay unahon, unsay ikaduha, unsay ikatulo, unsay panapos na ko nga news item sa akong mga news programs. I would like to believe na paid ko pag-ayo kung mao nga mas hinog na ko sa diyang gikuha ko sa DYRF, o mas hinog pa jud ko, mas nahinog pa jud ko sa diyang gikuha ko sa DYAB. So, akong gi-check karong hapon, nitakdo ba ang 10,000 hours nga practice sa akong aktual nga pagtuon. Una, nahuno ko pagkahibaw na katong kanikong outliers ni gawas ni pila na katuig ang nilabay. So ano ko ma-update sa teorya ni Malcolm Gladwell sa 10,000 hours nga practice? Sus, karon di ay katumong 10,000 hours na disprove na dili tinuod. Di way science ato. Buot-buot ratong Malcolm Gladwell nga kung doon na kay 10,000 hours ka practice, okay na kay ka. Kay doon na gyud nagtuon, ug mao ni nakanindot. Kini bang gawas nun nga binayluay yung kasayuran? Mapugos ka sa pag-kurihir sa imong kaugalingon, mapugos ka sa paghimo og dugang pagtuon kung ma-disprove ang imong mga teorya, kung ma-disprove ang o mapamatud-an nga haguka ang imong mga argumento o di mao ang imong mga baruganan. Manang as much as possible, mo-welcome ko og mga huna-huna gikan sa atong mga viewers. O kabantay tili mo sa viewers views nga mura na tayo maglalis, managlahi ang atong mga opinion. Dili gyud komportable kung maglahi ang atong opinion kay amigo gud ta, kaila gud ta. Nagsulod gud mo aning programaha kay nakauyon mo sa akong mga baruganan. Nya mo mulalis mo nako, unya mo musukway mo sa akong baruganan. So mura bag lainan ko at first nga mo siya believe nako. Pura man siya og nakaminos. Wala akong tanaw ba? But tuuhi ngadto na kong hunahuna, this is the only way that I can improve myself. This is the best way to improve the program. Na mo-welcome ko o sukwahi ng mga hunahuna. So, tuuhi, sakitan ko ana nga masukwahi mo nako, pero kung ginhawa lang ko glawom o akong mahunahuna, this is the best way. Sa pagbaid sa akong panghunahuna, sa pagbaid sa akong mga argumento, pagmatuod kung makiangayon ba ang akong baruganan. Ang pag-entertain o pagbasa sa tanang adverse nga mga reaksyon gikan ninyo. Of course, kung mamalikas na mo, of course, kung ibalik-balik na ninyo ang inyong mga inputs na ato na nang nabasa, nya mura lang inyong gi-copy and paste, dili na nako basahon. Dili lang ko magngan kinsay kay nakabantay ko doon yung mga opinion nga gibalik-balik na balang. Unya makatimaan magug ka, so dili na lang ako basahon. Di kay basahon ako nya ingnon ako nga nabalik naman eh. So pasaylo ako duwa na ko mabasa ang inyong mga opinion, meaning inyo na napadayag sa una sa ubang mga issue nga atong gituki nya gi-paraphrase lang ninyo, wa telesan mo kabantay, na paraphrase lang ninyo. So para nako di na mapuslanon kun ato pa basahon pagbalik nga inyo na napadangat sa atong programa. Pero mo welcome ko og sukwahi ng mga panghuna-huna. Suma kini kang Malcolm Gladwell, ipakaingon jud ako og sakto na 10,000 hours. So doon ay nagtuon. Itun-an gyud nila pila may ka oras ang Beatles ganito kar dito sa Hamburg sa Germany. Tinuod bang niabot og 10,000 hours. Nagsugod ang Beatles dito sa Hamburg 1960. Nahuman ang ilang kontrata sa katulo sila ni balik sa Hamburg, Germany. Nahuman ilang kontrata sa Hamburg 1962. Pagtapos sa 1962. Human atong ilang stint sa Hamburg, nindot na kay ilang sound, nindot na kayo ang ilang blending sa ilang tingog, nindot na kay ilang mga instrumento, daghan na kay sila mga kanta. So giihap sa mga nagsubay, pila man ka oras ang Beatles na nakatukar. So from 1960 to 1962, i-average nila og 5 to 6 hours a night ang kontrata sa Beatles nga motukar. Ang labing daghang natukar sa Beatles
1,500 hours ra. Wa kaabot 10,000 hours. So, nasipyat si Malcolm Gladwell. Ang iyang teorya, iya gipasikan sa kasinatian sa Beatles, na nagkinahanglan ka og 10,000 hour practice. Wa matuman sa Beatles, 1,500 hours ra ang pagtukar sa Beatles dito sa Hamburg. Although makalusot gihapon si Malcolm Gladwell, kanang pagtukar, dili man na practice. I'm sure sa wa pa mutukar ang Beatles, ilang gi-practice ang ilang mga sets, ang ilang mga kanta, ang ilang choreography sa stage. Kinsay mo kanta ining kantaha, kinsay unsay role ni George Harrison ining kantaha, si Paul McCartney ba mo kanta samtang pahuway ang tutunlan ni John Lennon. Mag-solo ba si George Harrison, i-extend ba niya ang guitar solo aron mainat ug juta ang ilang performance? I'm sure nag-practice sila. So maybe makalusot gihapon si Malcolm Gladwell ng actual performance sa Beatles 1,500 pero mas taas ang oras sa ilang pag-practice. So akong giswayan, bisag dili takos, akong giswayan pagkwinta pila man ko ka oras sa DYLA. Katong nag-one man newsroom ko sa DYLA nga ako rang usa nagtikaw-tikaw sa newsroom. Iabot ba ito og 10,000 hours? Akong giihap, nagsugod ko 1984, December of 1984 ko sa DYLA. Pasayloa ito ko sa akong memory, wa na ko kahinumdum sa kong tuiga di balhin sa DYRF. Kaya aling uban ninyo makasubay, usually makasubay ko ini online. Kanang mga, pero niya ito ko doon pa may internet sa 1990s, 1980s. So ako lang ibanabana, kung ibalhin ko DYRF in 1990. So pila man ka oras sa ko sa DYLA from 1984 to 1990. Mo average ang akong oras kasagaran mo kapin pero ato lang ibutang average nga 12 hours a day ang akong trabaho sa DYLA. Wa man tulganay. So 12 hours a day ang akong pagsuwat, ang akong pag-broadcast, ang akong pagpang-interview, akong paghipos sa mga balita. Kay dunay mga higayon mo lapas sa 12 hours a day, dahil sa mga higayon nga menos sa 12 hours a day. So i-average na nato 12 hours a day. Di mo pila ka oras ang akong kung tawag na itong practice kato sa DYLA, 22,000 hours. So samtang waka pa sa Beatles, mas maayo ang Beatles kay 1,500 ang ilang performance. Although ang ako, apil tanan. Ihap lang ako hasta itong nagsuwat ko, hasta itong nang-interview ko, hasta itong nag-edit ko o mga tapes, gi-apil na ito na ako tanan sa pagkwinta. 22,000 hours. So kung practice man to, daghang salamat ni aning Sir Rimonde, daghang salamat ni Sir George Carlos, daghang salamat sa akong mga kauban sa DYLA sa paghatag nako sa tanang kahigayunan sa pag-hone sa akong craft. Dili to practice kay aktual man to nga pagsibya, but I'm sure kamong nakabati na ko sa DYLA, makabantay tiyali sa kalahi na sa akong tinad-ano programa, sa kalahi na sa akong paglitok sa akong mga poem, sa kalahi na sa akong pagpahimutan sa akong mga argumento, sa akong mga rason, kaysa ni adto. Nalingkod pa kayong magsisibya from 1984 to 1990. So, di lang kumulalis anang 10,000 hours ng practice. Maubagid na, sayop pa na. Pero ako mao, tungod sa necessity na kinahanglan akong punon kadto pila ka oras na mong newscast sa DYLA kada adlaw. Kinahanglan ko mag-andam og pila ka items sa kada newscast. Kinahanglan ko mag-interview og mga news sources, pila ka news sources akong ma-interview kada adlaw aron dunay variety, aron maka-update mi, aron makauna mi sa mga balita, sa mga kontrobersiya dinhi sa Subo. Mao to'y nakaaghat nako, I think, sa pagkahinog. Di ko angkon nga hinog na ko karon, pero maybe mao to'y nakapadugang sa akong katakos sa pagpanibya. Na actually mo'y nahitabo sa The Beatles. Mato ni John Lennon, ni Paul McCartney o ni George Harrison, mainly si John o si Paul, kasi sila may mga leader sa banda, mo perform ka og 5 to 6 hours a day. Kasi ang gabi ito sila hantod na itong gabi hantod na kadlawon ang ilang pag-perform. Magkinalang ka og new materials. Kaya kung ang imong set sa Martes, maoras ang imong set sa Miyerkules, batuon ka. Kaya ang mga tao mo balik-balik mas club, maoras man ang mga tawahan. Actually ang club gagi gitukaran sa Beatles, Indra, gingalag Indra, nasa Red Light District.
Kung hantod ko na karon naa sa Hamburg, kung ato kag Hamburg, naa diha sa red light district ang Indra. Nya gibutangan ang ilangan Indra where the Beatles started or where the Beatles first played. Ingon ni John Lennon o ni Paul McCartney, napugo sila pag-compose og bag-o mga kanta in between sa ilang mga sets or in between sa ilang mga performances. So sa ilang off hours, ngawa sila sa stage, as kang kinumpusay nila kanta, aron doon na sila bagong mga materials nga matukar o ma-offer ngadto sa audience. Aron nga, dili yun managsama ang ilang performances from one day to the next. Of course, ang mga kanta mabalik-balik ra, pero doon na sila i-introduce nga bago. Doon na sila isalod nga bago nga mga kanta. So, di magkapahibong nga nung pagsulbong sa The Beatles, puwerte naghanan nila kanta. Si John Lennon ug si Paul McCartney, doon ay sikat na mga kanta mo sila. Na-compose man nila mo in 1962, 1961, 1960. Wapay Beatles. Pero na sila mga kanta nga na-compose. So usa to, napugo sila tungod sa pressure, tungod sa necessity, napugo sila og compose og bago mga kanta. Aron ilang ika-offer sa ilang performance. Medyo pati alito klaro to mga kanta, ilalang tong tatakaan og kanta or wa pa to refine ba kay wa man to record, live performances man to. Pero niingon ang Beatles dili mag-mind ang mga Germans, ang ilang audience sa ilang mga kanta basta loud. So ang pangayoon dito sa audience, make your music loud. Ug mao ni ang music sa Beatles, pagsugod nila mas sipa kaysa ubang mga banda sa una. Ang ila ba yung mga nag-una ba nila sila Cliff Richard, ang mga nanoy ba mga kanta, kana mga light na kaiba. Ang Beatles bundak yun. Love me too. I wanna hold your hand. She loves you. Bundak yun ang ilang kanta. Kaya mo ito'y gusto sa mga Germans. So para sa mga taga-German, di kanita lito ko sabot o kayo in English, bahala ko sa inyong katahod, basta loud, basta bundak yun, basta tabubtop. So, mo ito'y nakapokus sa Beatles pag-improve sa ilang musicality. Ang Beatles, mamatay nyo sa ilang mga concert, may kayo banter, may kayo ad-libs. Ang komedya ni John, masakyan din ni Paul o ni George o ni Ringo, tungkol to silang practice. Si Ringo, nakaadtog Hamburg, isip sakop sa lain banda. Mas sinog kay sa Beatles. So, basta ko, kay si Ringo ba yung kinatiguangan sa Beatles. So, mas taas gina actually kasi natian sa Ringo sa live performances kaysa Beatles. Muna nga, bisag uwahay siya ni kuyog sa Beatles, nakaapas sa Ringo sa kahinom, sa skills, sa stage presence, sa original nga mga sakop sa Beatles. So, ang ilang adlibs, ang ilang humor, ang ilang musicality, ang ilang stage presence, ang ilang choreography sa ilang mga kanta, kalitlas si John Lennon o siya sayaw, kalitlas George Harrison o patunga uban sa iyang gitara, katong tanan na hanas sila adto na practice to na pag-ayo dito sa Hamburg. Kahibaw mo sila nga og mao ni posing ni Paul mo syagit ang mga babae, ganahan ang mga babae ni posing nga uli sigihan nato ni Paul na siya posing nga may effect biso mingaw mga tao. Sige di na nato ni Osborne. Si John Lennon iyang liban iyang kanta muhugyaw ang mga tao. Nasa siya libad-lib nga mingaw, di kasabot ang mga tao, di na siya niya Osborne. So, pura bag nahug to nga eksperimento ang ilang gibuhat dito sa Hamburg. So, by the time, after 1962, sa dihang, by the way, dito sa Hamburg, sila nakita sa ilang manager na si Brian Epstein, o Epstein. Dito sila makita sa ilang manager, o dito si Brian naka-desider, mao ni badaha. Akong paningkamutan nga ma-manage na ko kay sus ko magiyahan lang yung mga batan-una. Iya mo itong gitawag Beatles nga boys. Sus ka kadako no promise, kadako nilang potential. So dito sila makiti sa ilang manager na si Brian. So si CB gusto mo ikias kay namin bisita. Ay sa CB kaya na program pamunguta CB. Ay sa ikias ha? Sa akong bahin, pasaylo isalingit yun ako akong kaugalingon ining atong diskusyon. Kay parte mo practice. Tungod kay ako rin tikaw-tikaw sa newsroom. Muingon mo,
Sa mga ginang one-man newsroom, one-man newsroom, yung tinuod ba ginang one-man newsroom, kanang from 1984 to 1990, dili na one-man newsroom all the way. Pagsugod na ko sa DYLA 1984, ako'y kinabataan nga reporter. Dungan migsud ni Eric Labrada sa DYLA. So diha to yung mga senior reporters ahead nako, silang Art Tariman, silang Calvin Alfetse, silang June Kanya, ug uban pa sila Jess Alesna, ug uban pa nga mga James Arias, ug uban pa mga bantugang magsisibya nga nag-una pa namo. So dili to one man newsroom. In fact, reporter ako, di pa ganin ko mamusuwat og news. Diha na ko nag one man newsroom, diha nabungkag na tong 18, niya dihang nag reorganize mi sa among news organization. Ya waday mi maka-recruit og bag-o nga mga reporters. So mao tong there was a time na ako ray usa nagtikaw-tikaw sa newsroom. So mao tong, but I think wa tumulungtad og pila ka tuig. So unsa may buhaton sa usa ka one-man newsroom? Kahibaw naman ko pila ka items ang gikinahanglan sa usa ka 5-minute newscast. Kahibaw na ko pila ka items ang gikinahanglan sa Hi. Nasi Ma'am Aileen. Nag-program ito. Naman si Ma'am Aileen. Uy, ganahan mo kagay ni CCB ni Ma'am Aileen. Nasib ato nang tiwason na itong program. Hapit na ni mahumansip. So, CB? Ako limbuyan si CB kanita. O di na ginit mo kalma. Wa nagit. Ako na lang program kay si CB mo. Di kawas nagit kay mo. Hanggo na ni Ma'am Aileen. Ito na dito si. So si buhaton og usa ka one-man newsroom. Ang 5-minute newscast usually magkinahanglan na og mga 10 items. No kay ang usa ka item mugbo ra man gyud among news items, mulungtad siya og mga 30 seconds. So magkinahanglan mga 10 items. Na kay voice clip maybe mga 8 items ang imong gikinahanglan. So kada 5-minute newscast mo na ako andamon. There was a time na hapit tanang oras doon namin newscast. So sa kada oras kinahanglan ko mag-andam og 8 to 10 items. Unya og ang imong newscast sa alas 8, mora sa imong newscast sa alas 9, makaila man mga tao. Bagwalik raman mura man ig-replay. Mura man ig-recorded ding newscasta. So you have to introduce something new. Potong in between ikaw man nag-newscast sa alas 8, dali-dali sa gubang interview para nga doon ako'y update sa alas 9. Gubang alas 9, dali-dali sa gupang interview, dali-dali sa buksuat para doon ako i-update sa alas 10. Na way problema kung doon ako kayong pahitabo sama sa kondita, sa magdakong mga sunog, sama sa bagyo, sama sa linog, doon ay nagbangga ng mga barko. Aparte naghana ng detalye, mapusot-pusot na ang mga detalye. As they come, imusuwaton ang mga detalye, doon na kayo update every hour. Way problema. Pero kung normal news day, na way dagko nga mga panghitabo, mga press conra, mga diskurso ras, mga politiko, wa kay dagko nga mga away, lisod kayo. Muna nga, I have to produce new stories every hour. So kahibaw ko, kung niya nag-away si kinsa man mayor sa una, si Ronnie Duterte, nag-away og si Boy Cuenco. Sa akong first newscast ang side ni Mayor Duterte, sa sunod kong newscast ang side na ni Boy Cuenco. Hopefully ako sila ma-interview, pero accessible man kayo sila sa una, pa-interview naman to sila pinagad sa telepono, kaya ang akong interviews pinagad naman sa telepono. So ako'y problema sa akong mga updates. Pero that means sa oras nga mag-newscast ko, wa ko'y laing mahimo. Nara ko sa newsroom. Di ko kapangapi uban sa akong mga barkada. Di ko kapanong og tabi dito sa mga technicians. Di ko hugoy-hugoy dito sa gawas. Pakingila-ila dito mga gwapa. Nara ko sa newsroom. Nalansang ko sa newsroom. In hindsight, makaingon ko, grabiya sana kong disiplina sa una. No, I was very young. Nganong inato naman kong disiplina? Nganong wa man ko muligoy? Nganong wa man ko mo reklamo ni aning Sir Rimonde? Nagtrabiha niya akong trabaho, sir. Ang rason, kay gusto kong makaton. Why nisultin ako? Why digiyan ako? Pero ako na-realize na this is it. Kung gusto ko makaton, mauni ang akong opportunity. Mauni ang akong chance.
Unang every time pangutanon ko, Leo, kinsa man gyud hatag nimo break sa radyo, search remotely. Siya ni dawat nako sa una na kong trabaho, kaya ang diway man akong employer, ug siya ni hatag nako sa tanang opportunities, sa tanang kahigayunan sa pag-develop. Maybe tungod sa to sa circumstansya nga dili kay daghan ang reporters mo tong mas dako ang akong trabaho, pero nagpasalamat ko niya tong kahigayunan ni Sir Simon. Ug mo ni ilaing punto na akong gustong i-emphasize karong hapon. Ang Beatles gamay kay sweldo sa una nilang step dito sa Hamburg sa Germany. Ni-improve sa diyang napamatudan sa club. Uy, daghan man sila fans. Kamao man din ng mga bataa. So, gi-improve na ilang sweldo. Pero first nilang adto sa Hamburg, gusto pagkatukod nila, sige silang play dito sa Cavern, kanang ilang club sa Liverpool. Pero outside sa Cavern, wa man sila racket. Wa may makuha nila. Kaya wa may nakaila nila. Daghan naman kayo mga banda nga masikat pa nila. Mas maipamukanta kay nila. Mas popular kay nila. So kadto mo ikanunay nga ikontrata. Sila, wag yung punit nila. Mao itong pag-offer nga ato silang Hamburg, diretso silang larga. Wa man sila lingaw sa Liverpool. Wa man sila kwarta sa Liverpool. So dito sa Hamburg, dawat sila bisag unsa kagamay sa ilang talent fee. Nagihatag. Wa mag-question ang Beatles. So kung pagsugod sa Beatles, dinimanda pa rin sila, minimum, unsay sweldo ni Ringo Starr sa Rory and the Storm ba to, ang unang banda ni Ringo Starr, mausay amo. Pero wa mag-inarte ang Beatles, dawat. Sa kakuwang silang sulan, kakuwang silang mga benepisyo, aron sa hone sa ilang skills, aron makat-on sila kung sa pagtukar sa states. Pasaylo ako na sa isaling itang kong kawalingon, mausap na sa ako. Ingna kong kahilasilas, ingna kong nagpaburyo-buryo, ingna kong naive, ingna kong ignorante. Pero all those years na dito kong DYLA, wa jud ko magsusi sa ako sweldo. In the sense nga, wa ko magkumparar sa ako sweldo sa uban. Lahi man, di ba, kung interesado juga, kapila rin pagtanaw sa payroll, amigo na ako ang cashier, amigo na ako ang finance officer, kapila rin, pila may ako sweldo kumpara sa kang Artariman, pila may ako sweldo kumpara ni Eric Labrada, parihar, dungan ba yung sweldo na. Pero tungod do, wa man gumi tarong nga payroll sa una. Pasaylo ha, kanang DYLA, alo may tag-iyana, Associated Labor Union, so supposedly, ngilngig na o observe sa labor rights. Pero at that time, wa pa man na. Abot diyan na mag-payroll sa una. Kaya akong bayad sa ako, nag-isulti ninyo sa nangagin natong mga programa, ang akong bayad sa una per piece. Kung makareport ko, 6 pesos. Ikaduha na ko report, 20 pesos. Ikatulo na ko report, 30 pesos. Og tulo ra ako istorya, 30 pesos akong kita sa usa ka adlaw. Kung matsambahan ako, unom ka bukang istorya, 60 pesos akong kita kada adlaw. Kung napo ako istorya, 100 pesos ako a day. So, per piece ang akong istorya. So, in other words, wa may SSS, wa may mga benefits. Ano dito? Di man regular mga trabahante. So, tungkol na dito sa among kabatanon, yung batanon pa ka, di kay kamasakit, wa kay mga panginhanglan, wa pa kay pamilya, wa pa kay mga anak, wa pa kay asawa, paits ra. Pero, imagine na, nanguna-una pa ko, kung iadto, nitukar pa akong ka-aktivista. Lingon pa kong Sir Simon, Sir, inhuman man niya akong working conditions din. Sir, underpaid man ko. Sir, nga wa man ko'y overnight differentials. Nga wa man ko'y overtime pay. Nga wa man ko'y vacation leave. Nga wa man ko'y sick leave. Kung mao pa na akong attitude, di tayo kumulungtad o dugay sa DYLA. Maybe makakita ko mas maayo nga employer, pero mawani unta itong kahigayunan sa akong pila katuin akong practice na ako rin usang magtikaw-tikaw dito sa newsroom. Na dito ko nahaniti pag-ayo, dito ko nasuhito pag-ayo, dito ko nakatman pag-ayo. So, of course, dili niya maayo nga isulti para sa mga anak sa singot nga
kuan bata naandam tang mo trabaho sa white pag kwenta sa atong madawat kung gusto natong mo-improve sa atong kaugalingon. Kay dili tanan makaangkon anang maong kahigayunan. And I think karon tungod sa kamahal sa presyos mga paliton, tungod sa kadagko nas mga responsibilidad bisan sa batan-on nga mga trabahante, kay sayo kay magminyo, sayo kayo nga dunay mga anak, sayo kayo doon na sila itay mga ginikanan nga kinahanglan tabangan. Dili na tayo mahitabo pa. So, swerte lang ko na doon ako'y mga maguwang na nakatabang sa akong mga ginikanan. Dili kay dako akong responsibilidad sa among pamilya. So mahimor ako nga basta di lang ko mahimong burden nila, mahimor ako nga makapakaon sa akong kaugalingon. Unya human ako pag-eskwela dengan salamat sa scholarship sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. So nakatingob ko sa akong panahon, katong pila ka tuig nga dito ko Liway, nakatingob ko sa pag-improve sa akong skills o sa akong craft. Sa pag-disprove sa 10,000 practice hours ni Malcolm Gladwell, grupo sa mga siyentipiko na ingon, mas importante kaysa length sa practice, ang quality sa practice. So para nila, ang labing epektibo nga practice, kanang gitawag og deliberate practice. Sa ito ba supervised na practice. Doon ay eksperto, doon na kay coach, nga mo supervise nimo aron pagsusi sa imong strengths o sa imong weaknesses, o sa imong potentials, o sa areas for improvement, o sa imong mga strong points na mahimo nimo paligunon pa, palabuon pa. So nakinahanglan ka og coach. Deliberate practice. Mas epektibo kuno kaysa 10,000 hours of practice. Mo sulti sa mga siyentipiko. Ug daghan sila mga case studies pag matuodan na. Sa akong bahin, wa ko'y coach. Wa ko'y eksperto kay si Sir. Wa may panahon pag-supervise na mo. Kung gi-supervise pa siya Sir, nag-away na tayo. Iya may butaan sa ano paghimong news. Mato, in fairness sa Sir Ceremony, ilgay kayo tumusuwa itong news report sa Sir Ceremony, pero wag siya mamugos nga dong, ako style mo sundan dong ha. Ayaw paghimong imong style ha. Mas may laki kung imong sundan ninyo na ako style, wa. Gipasagdan mi nila. Mura bitaw yung mga langgam na nagkaton og lupad, nagkapakapa, usay mabangga sa pildo, usay mabangga sa bumbong, usay mahangbong sa saog, pero gitugutan ng Sir Ceremony to discover ourselves. Forever grateful ko niyaning Sir Ceremony ang maong kahigayunan. So, kinsa may akong coach, kinsa may akong guide, ang audience. Ang mga nakapaminaw sa akong newscast, mayingon, kinsa may newscaster na bata pa kay tingog, ingna siya, ikuha na yung tingog gamay, kaya langgis ra kayo. I-modulate jutay ang tingog. So, inon sa kong technician, oy, na-i-caller na yun, hait ra ko kay kay tingog. Pakugang ka ba ha? Hait kong tingog. So, imong paminaw ng recording sa imong tingog, tinuod, hait ra gamay, akong habulan ng jutay ako tingog. Ako ipaubos yung jutay akong pitch. So, hangtod karon ang akong coach, kamo. Ang akong guide, kamo. Kanang inyong mga komentaryo sa pag-improve ang atong programa, kanang inyong komentaryo sa mga subject matter nga atong tukion, kanang inyong mga komentaryo unsa pay ubanak tong mga angayang isibya o makatunan, mao na akong guide, mao na akong sumbanan sa padayon nato nga paningkamot pag-improve. Ug mao ni labing importante nga punto, why kahumanan ang pagtuon? Why graduasyon kining trabaho? Di ka makaingon nga, after 30 years in broadcasting, I have nothing to learn. Doon na kay makatunan kada adlaw. Doon na kay makatunan kada buntag. Doon na kay makatunan kada udto. Doon na kay makatunan kada hapon. O hinaot imong padayong ablihan ang imong panghuna-huna sa mga bag-ong butang nga wa pa nimo makatuni. Otherwise, kung magtuo ka, kung insister ka, makiblalis ka, kaya imo na nakatunan ang tanang posibleng angayang makatunan sa pagpanibya o sa imong trabaho o sa imong profesyon, mao nang higayon na magsugod ang imong stagnation. Mao nang higayon na magsugod ang pag-ungot nimo sa pag-improve. Mao nang higayon na magsugod og us-us ang imong capability. Kung imo nang takupan ang imong una-una, imo nang undangon ang imong curiosity, imo nang
putlon ang imong kakugi sa pagkat-on o bag-ong mga butang, paghipos o bag-ong mga kasayuran, pagsusi sa bag-ong mas epektibong mga paagi sa pagtuman sa imong mga damgo o mga pangandoy sa kinabuhi. Uban ni Dr. Iris o ni CB na doon ay entertain nga bisita si Ma'am Eileen Haposalem, among sister-in-law ni Iris nga doon ay transaksyon uban ni Iris o si CB dito nagpakugos o naghagwa pag-ayo kini si Leo Lastimosa. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, magpasalamat sa inyong kanunay nga pagsunod, pagsuporta, pagsalig o pagpatalinghog sa atong panahon dayong kilong-kilong. Palipayong panihapon kanatong tanan.